Human mapasar ang Republic Act 11982 kung Expanded Centenarians Act diin makadawat na og cash gift nga tag 10,000 pesos ang mga senior citizens nga nag-edad og 80, 85, 90 ug 95 anyos. Ubay-ubay na nga mga senior citizens ang nalipay ug nagpakisusi na kabahin niini. Si Luan Mirondina sa report. Giubanan ni Carmencita Dungo ganihang buntag sa Office of the Senior Citizens Affairs sa Lapu-Lapu City ang iyang manghod aron magparehistro. 66 anyos na ang iyang manghod samtang siya 70 anyos na. Matod ni Carmencita, ang ginuura ang nasayod kung lugwayan pa ba og taas-taas nga katuigan ang ilang kinabuhi apan gihangop nila ang bag-ong balaod nga napasar. Malipay ra pod kung makaabot na mi anang idara. So magkuan lang gyud. Nga kinahanglan aning kamot makaabot. Dili magsakit-sakit. Subay niini, gisugda na karon sa Office of the Senior Citizens Affairs Lapu-Lapu City ang pag-imbentaryo sa listahan sa mga registered senior citizens sa Dakbayan kung pila niini ang mutungtong na sa edad nga 80, 85, 90 ug 95 anyos. Sa pagkakaron, ang Lapu-Lapu City adunay 35,013 ka mga registered senior citizens. Hinuon, limpyuhan pa nila kini gikan sa mga senior citizens nga mitaliwa na. At the age of 26, amo na silang tawagon sina para makahatag sila og kompleto nga among mga papilis ba nga maapruban sila nga 100 years old sila. Ngabot ni problema. Si Aquilina Bulgado, 87 anyos, taga-Pahak, Lapu-Lapu City, buot usab masayod kung lakip ba siya sa makadawat sa maong cash gift. Nalipay mi ay. May nalamang sa amo ang kategulangon ba makakuantag maintenance. Matod ni Attorney Apple J. Collados, Chief of Staff ni Lapu-Lapu City Congresswoman Cindy King Chan, nga ang RA 11982 o ang Expanded Centenarians Act alang lang sa mga senior citizens nga makaabot sa milestone age. So if mo reach sila ani nga milestone, if for example mo reach siya og 85 years old, tadaan siya og additional 10,000. But ang bungkid niya mo which is 86, 87, dili na. Kay ubos kini sa nasunong panudlanan, ang DSWD ang gitahasan sa pagpatuman niini. But under mo sa kaniadtong new law which is the RA 11982, na ani sila kuan murag elderly data management system na i-form. So ang kani dating ani nga data management system ay bawaan sa national government ang mga senior citizens nga mo reach aning milestone age. Epektibo ang RA 11982 15 kaadlaw human kini mapublikar, samtang ang implementing rules and regulations niini ipagawas 30 kaadlaw human mo take effect ang bag-ong balaod. Uban ni Marlon Melgazo, Ogrod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.